Gani, si Sister White mismo nagsusulat mahitungod sa Biblia. Ang Biblia sinuwat sa mga inspired nga mga tao apan ang ilang pagsuwat dili maoy hunahuna o kining ekspresyon sa Ginoo. Okay? Iya kana sa tao. Nga naman, ang mga manunulat sa Biblia penmen lamang sa Ginoo, dili sila mga pen. Now, higala. Kining analogy ba? No? Penmen ug pen. No? Unsay kalahian? Ang penmen adunay pagbulutan iha. No? Siya'y makabuot unsay iyang pagsuwat. Apan ang pen, ang ballpen o lapis, ulay pagbulutan iha. No? Kung asa na mo ipaduwang iyang pagkuris-kuris, musunod pud siya. Now, unsay aplikasyon ni Igsoon? Sa ato pa, kining mga manunulat sa Biblia, apil pud Sister White Igsoon, sa mga tambag sa Ginoo, sila ang nag-express sa pulong sa Ginoo, sa mensahe sa Ginoo. Doon na sila'y kagawasan sa pagsulat sa ilang style. In other words, we do not believe in verbal inspiration. Unsa ning verbal inspiration? Word for word, Igsoon. No? Dili na maoy pagkasulat sa Biblia. Dili word for word. No? Kitagaan sila mensahe, ug doon na sila'y kagawasan sa pag-deliver nila sumala sa ilang style. Muna, again, ang personality sa tao, ang iyang edukasyon, Igsoon, gamater gina, magigala. But, ang mensahe sa Ginoo na preserved, hingpit gyapon may gala. Okay?